Hello, what's up mga Zayo, mga Zong? This is Ivano Galaclaros in the house. Welcome back to my YouTube channel. So kung di pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly please subscribe and hit the notification bell button para updated kayo sa aking mga bagong palatas. And guys, ngayon guys, nandito kami sa Estaca, dito sa Compostela, Cebu. Kasama ko ang aking kaibigan na si Martini. Ayan, shoutout sa iyo bro. Gusto yung life natin ngayon? Medyo okay naman kasi walang work. Walang. So, makakapag-chill out with friends. Ayan guys, sa mga gustong magtanong po guys, single pa po yung kaibigan ko si Martini. Ayan. Ayan. So, napahintay natin guys. Ayan. Samahan niyo po kami sa aming adventure dito sa Compostela, Estaca, Cebu. Ayan guys, dumating na po yung dalawang kasama namin. And we have a friend from New Zealand. Kanya sa New Zealand. From New Zealand. Ayan po si Lemuel guys. Say hi bro! Hi! Si Lemuel po yan guys. And single or double? Double. Single din po yan guys. Single din po yan guys. Half po yan. Half. Half. Ayan guys, never mind. Ayan guys, yung isang kaibigan din namin guys, single din po yan guys. Yan po si Cristo Toto. Muhammad Cristo Toto Jones. Ayan guys. Nakarating na po ng mga dalawang kaibigan natin. Ayan, enjoy lang po tayo guys sa aming vlog dito sa Estaca Beach. Ayan. Nagiinuman po sila ngayon guys, hindi ako kasama. Ayan. Since nagtapog may isang mga barkada karon, ato silang pangatanon og tagsa-tagsa kung unsa ilang mga gusto sa usa ka babayi. Ayan. So nahaw na to nga akong amigo nga suod nga si Martini. Ayan, Martini. May sige uy kay vlog ni. Vlog ni uy. Vlog ni. Vlog ni? Oh, vlog ni. Vlog din, vlog. Sige. Yan sa imong gipangita sa kababayi. Kanang butan. Sa pa. Kanang butan, good. Then, loyal. Lami. Given na siya, given. Unsa nga klase nga lami? Kanang pution. Pution? Oh, physically dahil lami. Basically, pution. Yeah. Taas. Mga Pog. taso ay. So, pura to. Sige, next ato pangutanon mo ang atong amigo nga si Lemuel. Ayan na ba, Lemuel? Unsa imong pangitaon sa usa ka babae? Kuan lang. Butan. Pugihan. Sa asa. Ay, gatawan. Paano na kung seryoso? Sa asa. Ha? Pugihan sa asa. Sino is no? Naguwan. Tupag tarong na unsa. Kugibutan kasi. Butan, kugihan. Oo. Nya. Mara lang, oo. Sige. Ano lang? Sunod to pangutanon mo ang akong pinakagwapo nga amigo. Amigo? Wala nga nun eh. Wala. So, sunod na to pangutanon mga akong pinakagwapong amigo nga si John Eric Golvin. Nga po sa senador sa una mga year 1988. Sige. Ay, sige. Unsa imong pangitaon sa usa ka babae? Simple. Simple? Oo. Simple sa? Simple mga arte. Simple mga arte? Unsa mga klase ng arte? Kanang dili masagig makeup nga. Ay, so ganahan ka nga di siya ganahan mag-makeup. Oh. So, you mean kanang iyang naong haggard? Tuwa ang Martin. Dili. Kanang Saman. simple lang yun siya. Dili isa yung haggard. Simple lang. Basta simple lang. In short, flat ug naong.
Simple. Dili, oy, kanang simple, di marigo, di manot brush. Sige. Sana na, na simple. Hugawan. Simple daw guys. Dili maligo, dili manot brush. Damak. Sige, mo gusto ni Eric. Sige, ato ta sunod sa atong amigo nga gikan sa Saudi Arabia. Ayan, ay India. Sa India. Ayan si Cristo Toto. Dong, Saman. unsay mong gipangita sa usa ka babae nga maniak? Unsay mong gipangita sa usa ka babae? Wala. So guys, di siya mangitag babae. Kabaw na mo sa itubag ana. Sige. Moro to guys, sige. Basta moro. Ayun guys, pauwi na po kami ngayon. Pagod na po yung mga tae sa likod ko. Super pagod na po sila. Hindi na. Yan, say bye guys. Bye. Di maklaro.